Si Kristo mao ang kamatuoran. Matod pa niya, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Mutuo ba mo nga ang tanang isulti ni Hesus tinuod? May klarong sanong. Mutuo mo nga ang tanan iyang gisulti tinuod? Kana. Matod pas atong ebanghelyo, si Jesus miingon siyang mga tinunan, ayaw mo kaguol, ayaw mo kabalaka. Kanusaman mawa ang atong kaguol o ang atong kabalaka, basta mutuo ta sa tanang gisulti ni Jesus nga matuod. Mutuo ganita na, wag tang dayong atong kaguol, wag tang ang atong kabalaka. Pero musupak ganita, portig yung balakaha, portig yung guula, usahay mo resulta pag kasuko. Mana, nituo ba mo sa resulta sa eleksyon karon? Nya, na-relax na mo. Kana, na. Kay giisip man nato nga ang atong eleksyon mao ang sa to sacred right nga kada boto nga atong himuon, every vote nga atong himuon, sacred decision. Sa ato pa, kabubuton sa Ginoo nga mag-eleksyon ta, kabubuton sa Ginoo nga naay mapildi, nasay mudaog kay lagi nag-exercise ta aning atong sacred right. Tanawa, ang mudawat sa kuan, mudawat sa resulta, na, relax na. Moingon man gani, ako dawat ko aning akong resulta, nya mobalik na ko sa akong peaceful life. Ana. Nindot kayo, pero ang wa mo dawat, basta lagi magrally gyud. Tungod kay wa nato tuuhi ang kamatuoran. Tanawa ra gud ang imong naong. Inig pa namin nimo mutuo ka nga mao na imong naong. Kinsa dinhi nga inig pa namin mutuo gyud nga kanang iyang naong mao gyud na iyang naong, taas ang kamot. Anya, wa ninyo badlisi inyong kilay. Wa ninyo kolore inyong buhok. Kay imo ganin ang giusab, pasabot wag ka mutuo nga mao na imong naong. Nya imo dayong usbon kay mauna ni ang akong naong. Pero tanawa, og naa kay usbon anang imong naong nga wa na mahasubay sa natural, maratol ka. Maratol ka. Natanawa, pa-color ka sa imong buhok, magpasiplat sa kas imong tupad nga nag-color siyang buhok. Maingon sa ka, maingon ka, mura mag-arang-arang na iyang pagka-color. Nga no, ning ako na ingon ani man eh. Magbadlis ka sa imong kilay. Magsigi sa kagpasiplat anang namadlis sa kilay. Magtanaw ka, murag maayong pagkabadlis tong iya, ma-insecure ka sa imo. Kaya nga naman, ikaw na may nagbuhat, anak. Di naman na iyas Ginoo. Na. Mo na resulta. Mo na ang mahal nga birhen, way ratol. Wa gi ratol. Manganak og pasungan, sana mamabdos nga way bana, okay lang, relax. Manganak lag pasungan kay gi-reject sa mga balay nga ilang gipangtuktok, okay lang. Nilakaw galas 12 gabi, das bata bagong nataw ngadto sa Ehipto, okay lang. Nagpuyo porting pobriha, wa gani ka pa eskwela iyang mga anak. Mga anak o sarang dayang anak. Wa ka pa eskwela iyang anak, okay lang. Biya-biyaan ni Kristo kay nagsigi nagwali si Kristo, okay lang, relax lang. Di magsigig kabalaka. Uy, ang iyang anak gilansang man sa cross. Ang sa may gibati ni Maria. Relax. Nihilak siya apan relax. Wa gyud magyaw-yaw. Wa gyud masuko. Pasabot, okay lang.
Ana, karon gihimo na gyud hinuon siyang rayna sa langit ug sa yuta. Naratol. Wow, okay lang. Muna kay rayna man siya sa langit ug sa yuta, nagkagubot man ang atong yuta tungod sa gubat atong First World War, nagpakita dayon siya ni atong 19 no sa to? Okay ba? 1917. May 13, 1917, nagpakita siya aron mahunong ang gubat. Naratol naman sa ang mga tao kay sige naman silang simba ng mga Diyos-Diyos. Hastang ilang mga anak, ilan namang ipang-offer ngadto sa Diyos-Diyos, patio naman nila. Gitudloan sa kinsa gitinuod na Dios aron ma-relax ta. Karon naratol ba ang kalibutan? Siging abortion, siging corruption, siging addiction, siging homosexuality, siging dinumtanay. Mao ni ang karatol karos kalibutan. Gubat na sad. Naay naggubat nga nasod, batok nasod, naasay naggubat diha sa social media. Nagunay pagyugubat ang mga pariha og gituuhan. Di ba? Hastang mga isig kakatoliko nagunay og gubat diha social media, hasta patingaling isig kapari nagunay og gubat diha social media dinautay tungod lang kay lain-laing partido nga gisuportahan. Hangtod karong mga orasa naggubat pa sila. Kaluoy, no? Kaluoy. Kamo wa pa mo naggubat ron. Nahaaroy daghan, banag asawa nagsigi paggubat, hasta gani mga anak ngadto iyang isig kaigsuon naggubat pa, og wa man mag-ilog, wa man maggubat parting eleksyon, naggubat parte og katigayunan, mga kabilin, wa magtingganay. Hangtod karon kay nagkinihaay na. Di ba? Usara gay mo tubag ang atong ang atong gidili nga mo'y mo tubag, mao na hinoy ni tubag, no? Kamo aga tutok lang mo nako. Mao na ato ginang bantayan unsaon pag-relax, tuo sa pulong sa Ginoo. Nakaron ang Ginoo nag-ingon, ako patyon, ila kong ilubong, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ko. Nituo ang mga apostoles na sinati nila ang pagkabanhaw. Nagsigi silang sangyaw. Matod pa ni San Pablo, mao kini ang maayong balita nga among gisangyaw nga nabanhaw ang Ginoo. Karon ingon naman sa Kristo, ayaw mo kabalaka kay ditos balay sa akong amahan. Tu ay daghang lugar dito, na daghang mga rooms dito, ako mong andaman. So di na ko ma-imagine unsa kaning room nga giandam ni Kristo dito sa langit, no? Lingi ay mong tupad. Ingna mutuo kang doon na kay condominium dito. Ingna. Mahal kay condominium unit dire di ta kapalit. Pero tuwa day daghan dito, gaandam na si Jesus. Mutuo, nituo imong tupad. Sway ko no pangutana na nituo kani. Ang sa may buhaton ninyo kung nituo mo ana, ay namo pagsigig himog balay dinhi. Ang sa may atong himuon, simbahan. Maghimo tag simbahan, dili balay. Nya unsa man yung buhaton na inyong balay, ipamaligya na. Nya ipalit og slot aron matukod ang atong simbahan. Kay ay kabalakat ana ka dito'y house and lot. Dili to maigo sa linog, di to masunog. 40 pag itong ninduta. 40 yung ninduta kay Ginoo gyud gaandam ato. Anong luya mamugnaw, di man mo mutuo. Basta kani nagi akong hisgutan no, luya kay mo mga naw. Nabitaw ko'y humili atong pagkapit sa Jis a day after sa election ni viral. Ngano man kay naghisgot ko bahin sa kanini ang unit team. Ang gikutlo nga ako kuno partisan.
Wa kutlua ngang akong tumong sa paghisgot ato, unsa man, modelo sa atong pagpakighiusa sa kahiusa sa Ginoo. Mao nang nagpasalamat ko na ay ni-post karon usas mga ni-share ba iyang ibutang ag comment kanis Father Ubod, kusog kay ni muhisgot og unsaon pag-adtog langit, unsay makapalangit nato, unsay angay buhaton para ta malangit, para ta magkahiusa. Wa gyud mo share sa iya kayong humili nga ingon ani. Tungod lang karon kay naghisgot siya BBM, daghan kayong ni share. Pero maghisgot gani siya og slot para sa kaayuhan kalambuan sa simbahan, wa gyud mo share. Aw ambot lang ka na ba kay gi-share kay wa man kong kadawat. Niya na siya. Kamo, mo share mo aning akong giingon nga pamalit mog slot kay naapay 49,661 ka slots nga wa pa mahalin. Mo share mo ana. Ani abot na nag-million sa akong share atong akong humili. Kani 4,661 ragod ni. Og i-share ni unya mo palit ng 1 million kapin. Tinata magsighisgot anang unit team, ping diha. Ay na naghisgot palit mo ani. Gamay ra kayo 49,661. Unya kumpara nimo nang millions nga nag-share karon, i-share ng inyong kwarta dili nang atong linibakay, dinautay. Siging share anang dinautay. I-share nga rin sa simbahan. Kay tuay giandam ang Ginoo nga lugar para nato. Tuay bahandi nga giandam ang Ginoo tuas langit. Ang dinhis kalibutan, biyaan ra ni nato tanan. Apil na ng mga posisyon diha sa gobyerno o kaha dinhi sa simbahan. Biyaan ra ni nato. Mag-unsa mag-ikay mailik pagka-presidente, pero padung di ay ka sa impyerno. Mag-unsa mag-ikaw mo'y nailik, isip senador, isip congressman, isip gobernador, mayor o mga konsehal o board members, pero padong di ay tangtanan sa impyerno. Mag-unsa magtaas kaayo tag vote sa atong suportahan nga kandidato, pero taas di ay kaayo tag kutay sa atong mga sala. Di ba? Unsa ra magiilhanan nga malangita, biyai ang tanan sa kalibutan, tukura ang simbahan, isabwag ang maayong balita. Karon daghang ing tao dito sa Kapilinya kay natukod nato ang Kapilinya. Tua si Archbishop Palma karon dito nagpasalamat sa Ginoo ug nag-celebrate sa pista sa mahal nga Birhen Maria. Natukod to nato kay ni viral ang atong pagtinampuhay. Ani atong tukuronong kumbinto ay kita na mo sa atong kumbinto sa perspective. Nindot kaayo. Pero inig-abot pa man og 12,000 sa atong mapalit nga slot. Una pa ta makatukod ani sa akong bana-bana. Kay mo cost man ang mga 25,000 ka slots ang atong kumbinto, mga 25,000 ka slots. Moabot gani og tunga-tunga mga 12 kanya pam sa tay mga bayronon dinhi sa atong mga yuta nga na-acquire. Una pataan ni makatukod sa pagkakaroon ang atong halin sa slots 4,339. Pila pay kuwang ni apakpak sa tanan kay dako-dako ang taghalin, pero pila pay kuwang ani naapas mga 12 man. So mga 7,000 kapin pa ang kuwang kung atong ibutang sa 12. Pero gari na to ibutang atong 54 para gud makumpleto atong mga proyekto, 49,661. Kanindot untang mo viral pod ni sa kasing-kasing natong mga magtotoo. Kalimtan tanan ng eleksyon kay nahuman na ang atong buhaton to select ang election between heaven and earth. Unsa may imong gi-elect karon? Earth or heaven? Tubag. Sige, kinsay mo elect og heaven? Tasan ka mo?
ay muglakaw nga di kapalit og slat. Ora na siya. Ang Ginoo nga mao si Jesus, iyang giangkon nga siya gipadala. Pero ang pagpadala kaniya dili pasabot nga way Ginoo dinhis kalibutan sa wala pa siya mahimong tao. Mao kana ang gisaysay nila ni San Pablo nga gihisgutan sa unang pagbasa nga didto pa lang sa Ehipto dunay Ginoo. Ang Ginoo nga nagpalambo nila nga gikan sa gamay kaayong pamilya nahimong dakong nasod o mihari sa tibuok nga butanta tibuok kalibutan sa dako kayong nasod didto nas Kanaan sud sa mga 450 years hangtod ni abot na sad nga rin ni Hari David, hangtod ni abot ni Jesus. Ang Ginoo nag-uban sa iyang katawhan. Niya ang ihatag sa Ginoo pirmi gyud nga maayong butang. Wa gid siya ihatag na dautan. Pirmi gyud maayo. Munang nakaingon ta sa atong tubag sa Salmo nga sa to awiton kanturan awiton ko ang kaayo sa Dios. Kana gyud. Pero sa atong eksperyensya, bisan sa gihisgutan ni San Pablo, gihisgutan pod ni sa Ebanghelyo ni San Mateo, nga ato sa ni siyang paggabasahon, ang labinas panahos sa di Galileo, kanang kaliwatan ba? Kaliwatan ni Jesus, gikan pa ni Abraham, hangtod gyud ni abot siya. Daghan kaayong mga kasakit nga nahitabo sa history sa kinabuhi sa katawhan sa Dios. Nangabihag pa sila usahay mag-unay ra pod sila pinatyanay. Ana, mura mao gini ang dagang sa kinabuhi nato. Karon si Jesus pag-abot na niya, iyang gipakita nga kining mga kasakit sa kalibutan aron malikayan og mahimog yung permanenteng maayo, ni pakita siya usa ka buluhaton. Unsa maning buhata? Ang paghigugma ay ang pag-alagaray. Mao nang ihugas siya sa tiil sa iyang mga tinunan. Nakasuway na mo mga asawa nga nihugas mo tiil sa inyong bana. Mo kasuway. Kuha na lang. Kamong mga bana, nakasuway mo nga ang tiil sa inyong asawa, inyong gihugasan. Kanang dili paralyzed nga asawa ba? Kanang tarong pagyod kayo nga asawa ba? Kanang nung paralyzed, hugasan naman ginani mo, kaya di na nakalihok. Pero kana bang tarong pagyod kayo? Kanang muhugas kag tiil, sa kulturas mga Hudiyo, ulipon ka. Maunay buhat sa ulipon, muhugas sa tiil siyang agalon, inigdayong sulod sa balay, kay hugaw man ang tiil. Hugasan, ulipon. Sa ato pa si Kristo di ay, iyang gipasabot nga ang Ginoo nagpakaulipon sa tao. Ninduta, no? Awa mo ninduti, ana. Sinangga, siya gahimo na to. Unya, magpaulipon siya. Mabita na, og di ta kamatngon ani, naanad ta nga muratag master sa Ginoo. Kanabang suguon na to siya ba? Ato siyang suguon, sige. Abis ang ikaroon, kamong nanimba din hinugo mo Ginoo. Ginoo in taon, muhunong na unta ning akong anak aning iyang pagkatapulan. Tarunga in taon ning hunahuna aning akong bana. Ginoo usba taon ning batasan sa akong asawa. Pulos kita panugo os Ginoo. Ginoo maka-abroad unta ko. Ginoo makatrabaho na unta ko. Ginoo makapasar unta ko sa exam. Sige yung panugo. Ang pare sa Ginoo mo daghan na untang mo palit aning slat.
Mahurot ta unta ni kahalin. Tandog ka taong kasing-kasing aning naminaw. Nga mo palit na unta ni. Nyag dili gani yun madayon ang atong sugo sa Ginoo. Normal sa na natong reaksyon. Halamahay dayon sa Ginoo. Ginoo ngano man. Hibaw mangita kang ikinahanglan. Hibaw mangita ka sa akong kahimtang. Ano ba? Nya, sakto ka na. Niingon si Kristo, kung ako na inyong magtutudlo, nagbuhat ni ini, kinahanglan kamusad nga akong sumusunod, mubuhat ni ini. So kita sa diay, ang pattern sa atong kinabuhi, mauday ni, magpakaulipon ta sa mga tao nga gihatag sa Ginoo nato. Pasabot, magsigitag higugma, magsigitag alagad sa atong isig katawo. Munang dunay sugo si Kristo nga niingon siya, love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength, and love your fellow men or your neighbors as yourself. Pasabot ana, ang ato ng kaugalingon, dili na ta concern. Ang ato ng concern nga ang atong isig katao maunay atong atimanon kay mura na magsila ang atong kaugalingon. Paragod na ako din isipare. Concern pa din ko sa akong kaugalingon ug asa kong kwarta, pila nay ako rong kwarta, pilay akong napalit nga mga yuta, pilay akong napalit nga mga sakyanan, pila nay akong deposito sa bangko. Wa ko'y concern ana. Nga ko rong concern sa pila na'y kwartas parokya, unsa pa'y mga proyektos parokya, unsaon pag-atiman ang mga parokyano. Ana, kaya nga naman, og ako ning buhaton, nga magsigi ko hunahuna kayuhan sa parokya, maapil man ko, kay ni aman ko sa parokya. Nakakuha mo? Karon, dito sa inyong balay, concern mo sa inyong tugkaran o sa tugkaran sa inyong silingan? Ay may inyong giatiman ang tugkaran sa inyong silingan o ang inyo? Ay, kasagaran na to ang ato. Nagyun, ako ni mauna mag-away. Nya inig-away, nakapiktado ka sa away. Kakuha mo? Gusto kag kaluwasan, gusto tag kaayuhan, aron makaawit tas kaayos Ginoo, sunda ang iyang pulong. Sunda ba? Higugmaa ang imong silingan samas imong kaugalingon. Di magsige nakagtanaw sa imong silingan, gamay mo din siya agianan. Oy, ako ning padak-an, tabasan ko ning jutay ang among yuta, aron doon na siya agianan. Kanindot ana, ang imo sang silingan maghuna-huna pud nimo, buutan ni akong silingan da. Nya mura man ni og kana ganing wa man ni ma simento ila agianan kay perti man lapuka. Ako ning simentohon. Abot man toron akong bonus, akong ipasiminto ani. La kanindot ana no. Mangkid mo tayo ko ani. Sus maghuwat magnaay politisyan. Ay, huwat lang tani sunod eleksyon oy. Naunsa kana sa mga politicians, mga leaders mo na sila karon. Nakuan man na sila murag napili nato. Magpaulipon pod na sila sa katawhan nga Pilipinhon. Di po na sila maghuna-huna. Ang saon ako pagbawi ang akong nagasto. Dili na mo ihuna-hunaon nila. Ang saman. Ang nabot to'y gasto ang katong eleksyon. Ni gasto to ang mga politicians. Ni gasto kana lagi pang bitay da mga naong nila. Dako ang nagasto. Niya og mudaog. Di naamay huna-huna usay bawion ko ni business minded ba kani ako mga katawhan nga Pilipino pangwartahon ko ni ayaw pagpaulipon. Ikaw nya pa dito mabawi ang akong gasto, mas maayo aron sunod tuig dili na kamudagan. Lain na sad ang ibutang aron bakitang tanan makatilaw ta pagka ulipon. Kay katong kutob mulingkod sa pangatungdanan sama ni Kristo,
kinahanglang magpaulipon sa iyang giatiman na katauhan. Kung mauna na ang paradigm, pagkanindota, moabot yung panahon nga di na kita mag-away. Ug maunay sikreto sa tinuod nga kalinaw, hustisya, kalambuan sa atong katilingban. Si Kristo nagtudlo ani, nga naman kita manggong tao, di ta tudluan, di sad ta mga usab. Di ta mga usab. Nya ikaduha, ang gusto sa Ginoo nga mausab ta. Di ta magpabili na ning atong kinaiya nga ingon ana ra gyud. Ano bitang gitawag na tong i-box ba? I-box na to ang tao na ingon ana man gina, kawatan gina sila, inana man gina mga politicians, mangawat man gina sila, ingon ana man gina mga pare, may lang na sulti, wa man nasbuhat, ayaw sa tawag i-box. Kanang naay kahigayunan basta pasudlon lang ang Ginoo. Ana man gina akong bana, mga bit man gina siya, plahubog man gina ang animal, may ratag matay na yun, kapahuway na taan. Ayaw i-box, mausab ra na, sige hilang yung alagad o, sige higugma. Maunay gitawag og the power of love. God is love, and His power musod nato pinaagi sa iyang pag-alagad. Testingi ragod ninyo. Akin ni ako naman yung natestingan din sa atong parokya. Kanang tao nga imong alagaran, unsay mo sunod mahitabo? Magkaaway mo o masuod? Na, automatic inyong tubag, masuod. Niyang magkasuod na mo, magtinabangay mo o mag-iyahay? Tubag. Tinabangay. O niyang magtinabangay na, mulambo o mahugno? May man kayo mong mo-analyze. Sa iyo nagyuday kayo. Sugod kita sa pag-alagaray o paghigugmaay. Aron ta magkasuod. Ikasuod na nato, magsige na tag tinabangay. Niyang magtinabangay na, mulambo na, di na mahugno. Ug mao na ang gibuhat ni Kristo. Unsaon man pagkahiusa sa iyang mga tinunan, iyang gihugasan ang tiil. Kung saan man pagkahiusa sa iyang mga tinunan, iyang gipaagas ang iyang dugo para sa iyang mga tinunan o sa iyang gimahal nga katawhan nga mao kita. Mao bitang niabot ng pagtulunan nga Kristiyanos dinhi sa ato sa Pilipinas tungod man na sa mga tao nga andam mo alagad ug musabwag sa mensahe sa Ginoo nga pag-alagaray, paghigugmaay, kay maoni ang tinuod nga kaluwasan. Unang salamat ta sa atong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan nga sigig palit sa atong slots. Kay daghan kay naluwas dinhi sa atong parokya, apil sad ang laing mga parokya. At tinuod medyo apiki tagamay karon tungod kay Juterang hinay ang dagan pero ni tulin gyud ang atong slots. O gahapon ang atong halin niabot nag 4,226 slots. O pakpak. 4,226 na. Abot lang nig 12,000 atong slots nga mahalin. Awa na. Kita na sa tagbag-o na tong proyekto karon ato usan na pahuno nga ginagmay dinhi. Porma-porma naman, aron matigom-tigom yun, nga ato na ning ma-apply. So naapay 49,774 nga ato ganing kuan palitonon. Di mo malipay anang kanindot anang napatay mapalit. Sa ato sa diay gibuhat nga katong sisimpel sa atong eleksyon ang atong special collection ning abot og 47,768 pesos. Nya ang atong total nga gasto niabot sa 41,327 o niya napay sobrang gamay nga 6,441. Pakpakang gyapon nato ang nang donate. Natuman gyud ang atong mga pagpangalagad. Mugasto magitag kwarta pero nindot kaayo nga nagtinabangay. Kaning atong slot-slot mao gini siya ang para nako
the best way nga hapit tanan gyud nga katawhan nga nagtuos Ginoo makahatag sa iyang pakighiusa, pakigtambayayong sa buluhaton nato dinhi sa simbahan nga dili kayo bugat ba. Pwede man ako pa driver man kong habal-habal. Pila may imong ginansyahon, may alam mo kitag 150. Ako ning i-reserve ang 50 kada adlaw. Abot nig pila na 50 times 20. Pila man? 1,000 no? Di nagkinahanglan na siya 20 ka adlaw aron makapalit siya sila. Di sunod buwan wa na kapalit na siya. Habal-habal driver. Ikaw niya ang katong imong kuan sa gatos mo to, paigo to. Tanawa, di ba mahibong ka imbis usa ka gatos ra ang iyang ginansyahon, ang iyang kitaon, makakita o niya na siya unsaon sa Ginoo pagpatubo nga mahimo na ng tag 1,000 ang iyang kitaon. Tinuod ba na? Tinuod kayo. Basta motuo tas Ginoo. Si David nagihisgutan dinhi nga buotang sulugoon, magbalantay ra karnero, nahimong magbalantay sa dakong nasod sa Israel. Tungod sa iyang paghatag siyang kaugalingon, pagrisgo siyang kaugalingon nga miatubang siya atong gulayat nga nakigsangka siya ato nga way ko kahadlok para sa Ginoo. Gihimo sa Ginoo si David gikan sa pagkamagbalantay sa karnero, nahimo nang magbalantay sa nasod. Ako una didto ko sa amo, ang ako rang gibantayan katurang among KYO, Kahugan Youth Organization. Motoy akong first yun nga organization. Mga 20-30 mi kabuk ato. Karon nagbantay nako og usa ka parokya nga appeal pas online parishioners moabot na og minilyon. Di ba? Wala mo malipay, sige na na siya, salamat sa Diyos. Sige na, nindog na ta. Sa atong tubag sa Salmo, gibutang dinhi, O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Ganahan mo aning klasiha sa pangandoy. Kamurong tanan dinhi, kitarong tanan dinhi, nagdaig tas Ginoo. Maayo. Narabay panahon nga magmahay tas Ginoo. No? Wa pa mo kasuway ana nga imbis magdaig kas Ginoo, nagmahay na noon kas Ginoo. Napagi grabe, masuko pagyus Ginoo. Maingon pagyud ngano man Lord, kuhaan na lang ko. Nana, mga nana. Ambot ron sa nangapil this election, nagdaig bakas Ginoo. Naay gi-highlight kagabi sa pipila ka mga vloggers nga niingon tungod kay napildi ang akong gisuportahan unya nagampo man ko sa Ginoo, sugod karon di na kumutuo sa Ginoo. Mga inana ba? Mga kuyaw kay ning kuana, O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaning pasabot aning tanang mga nasod, ang tanan yung katawhan. Dili lang ang nasod, pero ang katawhan yun, tanang katawhan. Kay kung magsige na tagdaig sa Ginoo og makakita na tas mga nindot nga iyang gihatag sa tanang adlaw, kita maoy labing malipayon, labing kontento, labing hiusa og malinawon og mauswagon nga tao. Kanabitang wala na kay pagmahay sa Ginoo. Magtan-aw bitaw ta ni Maria ato maning gipasidonggan karon Flores de Mayo. Sinangga anang adto lang nimo ipanganak, adto ka manganak sa balay sa mga hayop. Di ka magmahay sa Ginoo ana.
Unya gipakitaan pagyud kag anghel, gitawag pagyud kag bulahan ka sa tanang mga babae. Unya adto lang mga anak sa pasungan sa mga hayop. Kaning pari rong nagwali, tan-aw ninyo, bulahan eh. O daghang mang moingon, pader, bulahan kay kastanan kay ning sikat gyud sa social media imo mga humili. Nako, ilhan man nagbulahan kay daghan man mo palit sa slot. Nyagwa gani mo palit, istorya ra na kanang sikat-sikat, istorya ra na. Pero dai mo palit, okay. O pa man ka-record ang atong treasurer, ugma lang ko mo report, ug daghan ba katong nipalit. Pero, ingon ana ba? Inigkawa na mo palit sa akong slot na gibaligya. Basin bayag magmahay ko. Sige, tagpaminaw, di man mo palit. Si Maria, dunay dakong rason nga magmahay sa Ginoo. Kay matod pa ni Anghel Gabriel, paglipay, kay gikahimutan ka sa Dios. Nya moingos Maria, mao ni ang gikahimutan sa Dios, anhir ako manganak aning pasungan. Gikamo kuno, imagine kuno inyong kaugalingon. Kamo kuno ni Maria. Sugot mo dili. Lingo mo dia. Di ako lang ning gi-connect ba kay basig di ta kasabot ani ni ang panganduya. Niingon pag Diyos Maria, katong gamapdos pa siya, pagbisita niya ni Santa Isabel, niingon pag Diyos Maria, sukad karon ang tanang, sa to, kaliwatan, mutawag ka na kog bulahan, kinsa go'y mutawag og bulahan anang taong nara manganak diha ng pasungan. Tinuod ka tong iyang gisulti. Na. Nya ka mo, sugot mo, wa na mo'y balay, anhan lang mo maghigda sa bahay sa inyong silingan nga kanang ads baboy. Sugot mo, dili. Moingon pa mo, sukad ka ron. Ang tanang tao, mutawag ka na kog bulahan. Makaana pa mo. Kanawa, duko-duko na. Bantay-bantay tani. Mao na si Jesus, ningon siya, ako naghatag kaninyog mga pulong nga naghatag og kinabuhing dayon. Nya siguro ko ani kay kaning akong mga pulong dili gikan kanako kundi gikan gyud sa akong amahan. Ang akong amahan maoy nagsulti dinhi kanako. Kana mo nay pinakaimportante nga kun ang Dios gani nagamhanan sa tanan og nagbuhat sa tanan, siguro ganita nga nagtuman tas iyang sugo, unya niabot nato ang mga dimalas, pasabot ana dayga ang Ginoo. Ana, kana bang atong gitawag og dimalas ba? Para ana gong mamatay na Hinoong imong anak, imbis nagbinuotan ka, naligsan Hinoon, or na crash sa bisikleta, na crash sa motor, inanagod, imong bana, porting buotan na, gikan mong nisimba, giatake na noon. Saman, daygo na nimong ginawa na. Gikan mong nisimba. Niya pag-abot sa inyo, giatake. Na half body paralyzed. Niya samtang mag-atiman ka sa imong bana nga, ang katunga sa lawas, dili malihok, magdaig ka sa Ginoo. O magsigigmahay. Wa man tami magpakasa, Lord, nagbinuotan man unta mi. Nya taud-tauran iabot sang imong anak, ma, gikulata ko sa atong silingan. Gipasanginlan kong nangawat. Nawa ra ba jud ko nangawat, nya gikulata kong mayot, anawa ma, nagisi na ni akong naong. Ana, moingon ka, magdaig unta kanimo Ginoo. Ang tanang mga nasod, mana pa ka? Uy. Na siya. Si San Pablo o si Bernabe, misyonan sila pagsangyaw sa maayong balita sa pulong sa Ginoo ngadto sa lain-laing mga lugar ug ilan ang gituman.
Gasigi silang sunod sa Espiritu Santo. Sayon bang ilang kinabuhi, porting lisura, sinalikway, usahay, isod og presuhan, usahay, way kaon, usahay, latoson, dihapay kausa nga si San Pablo, gibato siya, nya mura na siyang patay, giguroy na lang siya padung adto sa gawa sa syudad, nya gibiyaan dito nga mura nagpatay. Pero pagkamatngo niya nga nabuhi siyang balik, ni balik lang gyapon ngadto sa syudad, diin siya gibato. Ngano kang ila maning gibati, ngano kahang wa man gyud mga usab ang ilang gitawag nato pagdaig sa Ginoo ba? Kailhan man na nimong nagdaig sa Ginoo kay magsige magsunod unsay sugo sa Ginoo, pero kanang wa na mo daig, mo give up man na. Muundang man nagsimba, muundang man nagrosaryo. Mo di na naman sayo. Pero mo padayon gyud ana. Mao nang uban mo give up. Di nato niya tumanon katong iyang saad nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag kanato, din-ana niya tumanon. Nga naman tungod kay nagmahay na sa Ginoo, wa na magdaig sa Ginoo. Dunay ni ambos na kog counseling na wa na ko tuyuan niya, daghan ra bat akong appointment, usa ka bana naghilak ana luyo, pader pati nagyong bugata, pader, can you give me even few minutes, bugat na kay pader, wa na ko kahibaw kung siya akong buhaton. Ako na lang sang gatiman, batanon nga kuan bana. Iyang gisulti nako nga partigyo nilang awayas iyang asawa niya, ang iyarong asawa ni file niyang daghan kayong mga kaso tungod kay gikuha niyang iyang anak, gilikay niya siyang asawa kay wa na sad siya kauyon, labi na nga nasakpan niya nga naa sa lain nga kabit ang iyang asawa. But na uso naman ni ron mga asawa na may kusog mga bit, ang bana na may naghilak. Kanang nakuan jud ko ani nga pasold ko ani karong panahon na hilak taon siya maayo. Iyang gikuha ang iyang anak didto niya, isip sad bawo sa iyang asawa nga nawa na ditong anak silang balay, pailan siya daghan kay kaso. Hastang iyang ginikanan na stress na pod, hasta sad siya na stress. Ana, dili kay sila ingon nga uyamot nga pagkapamilya, sa sila kaya jutay, pero porti na gyud niyang hilaka karon. Ya samtang ga istorya mi, siya unsa may akong buhaton pader, wa na ko kahibaw kung say sunod laka nga akong buhaton. Akong pangutana, gikasal ba usa mo sa imong asawa? Una mo nagtipon? Siya pader, sa tinud-anay kanang nagsige na mi og kanang murag tipon-tipon sod sa 8 ka tuig nya nakapanganak ni aning tuiga nya pag ika-8 ka tuig una pa mi nagpakasal nya mga 3 pa lang mi katuig gikan mi gikasal nya mao na ni ang hitabo karon ana nya ako di siyang giingnan duha ra ka buok ana imong paagi unsa man ari kas tawhanon nga paagi o Dios non nga paagi. Siya pader gihurot na nako gamit ang akong nahibaw-an nga tawhanong paagi. Gusto ko Dios nun. Ana siya? Nako sayong na kay na og Dios nun, pero lisod na kung tawhanon kay mo file man sa kagkaso niya. Imo man sa siyang file ang kaso di magsige na mog hearing, gasto pag yung kaistanan. Ana, ari lang kas Dios nun, sa kada pader ganahan ko ang Dios nun. Nako ang una nimong buhaton, mangayo kag pasaylos imong asawa. Siya ko nang gibuhat pader. Nako, kuwang to. Mangayo kag pasaylo o niya mobalik ang ato niya. Basig patyo niya ko pader. Nako, kana mo nindot. Mauna na ang Diyos nun, magpakamatay ka para sa imong gihigugma. Siya unfair sa napadir kaya nako ato na tanawa ang imong kuan. Siya pa'y nakasa, siya pa'y mupatay na ko. Nako tanawa ang imong mga tubag. Digi ka mo buhat ana, di ka katilaw sa kalami sa Dios non na pamaagi.
Nya pa doon, mausap na siya nako, dili. Patyod yung kana. Mubiya siya siyang kabit pa doon, o di sad. Wagi siguro, mapunan pa. Pero higugmaa siya. Ayaw yun pagbiya niya. Sige na siyang hilak. Lingo-lingo man ako. Kanitiwasan ko ginirong tawhanan. Wa bitaw ko'y asawa. Bahala ka diyan. Asawa-asawa man ka diyan. Ikaw naman ko nisulti. Ug ako sa tingali. Ug ako'y maingon ana. Ako. Madre, manguyab. Di. Pagkanang. Wa man ko'y asawa. Tingali. Di isan sayon. Ambot ni Brad rin mga buutan man Loloy pananglitan. Sa Brad, okay rin mo. Brad Loloy ganin. Suway yun yung patay yung asawa. Dili sa'yo, no? Pero sa dihang sige siyang hilak, mau ginay pamaagis Ginoo. Pader na ko, mau man na ang gugma. Tagaay ko na kong basihanan, pader. Nga doon ako'y nindot nga rason nga ako ng buhaton. Naku, ikasal naman mo, no? Oh, kung sa inyong gipanaad sa kasal, di ba? Sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kaninyo. Nako, nakapanaad ka na? Yes, brother, panaad ka na. O, mauna ni ron. Mauna ni. Gamitan na ni siya. Nya lipay kay Ginoo na. Nya kung ang Ginoo rabay malipay, no? Musunod ka niya, iya sa kang lipayon. Pasta niyang lipaya, ana. Siya brother, nahawas ang tanan na kong gibati nga kabugat. Lipay na dyan kay siya. Ambo, ito, buhi pa ba to? Ako siyang ingon, balik ka ito yung mga asawa. Og tamparoson ka, sugot. Og mga bit siya. Sige, dawata. Higugma, hasta iyang kabit. Kay mauna ang kasakit og kalipay. Siya unyag din ay siya mobalik na ako, brother. Huwata nga mobalik. Ayaw yung pangitag laing babay. Bisan pag naay murag buutan kay dool-dool nimo, be faithful to your unfaithful wife. Siya ako nang buhaton pa din. Ambot, gibuhat ba ito? Namsad mo balik. Sa inyong paminaw, buhaton to niya, kung sa kayo mahitabo, ang una gyud siya malinaon. Nako sa imo karong gibati, ang iyang naon, bamurag ni hayag, ni gaan, nilipay kay siya. Imo ko sa imo rong gibati daan, nilihok ng Ginoo diha nimo. Iyan nang gihiyon hatagag kalinaw ang imong kasing-kasing. Kana bang mudawat kas mga bati tungod kay ang Ginoo nakakita ni ana og mahiusa ka anas Ginoo, basta mawa na ng imong gibati. Mao na sila San Pablo. Nawa ang ilang gibati nga kahadlok, kabalaka, hadlok sa kamatayon, ana. Sa ato bitaw karong eleksyon, napagyoy uban nga nagrally, ilang gipaglalaban ang ilang kandidatong gisuportahan, ilang nasang gi-accuse nga kana ganing ang eleksyon kanang tikas. Bugat ng ilang gibati, ana. Bugat ba? Mga pasalamat lang po ko sa pipila ka mga kandidato, labi na sa pagka-presidente na itulong akong nakita nga nisulti na si Senador Manny Pacquiao, Mayor Isko Moreno o si Vice President Leni Robredo. Nisulti sila nga tinuod sakit man nga matalo. Pero dapat, matod pa nila, dapat tanggapin natin at magkaisa tayo. Tapos na ang ating halalan. Ang dapat ngayon, magkaisa na tayo para sa ating bayan. Iisa lang ang ating bayan. Mo na ilang common nga version ba? So, ilang giauhag ang ilang mga supporters, let us accept and support and love our country. Pero doon na sa'y nagrally, nga iya sang gisulti, because I love this country, di ko makatugot nga mulingkod na dihang akong gikalagutan. Because I love this country, mo na mag-rally gimig maayo. Bihay maron ani ang tinuod nga love. Kanang love plus hatred or love plus humility. Mo na love plus humility. Mo na tinuod nga love. Pero love
of country, hatred of someone, especially to the elected leader, di na love. That is pride. Nya gamit-gamiton pag yung word nga love. Oy, daghan kayo ng anak. Pero muna, iampo na to, labi na gyud kita, kamaotang mudawat o kasakit, nya dahigo na to ang Ginoo sa atong kasakit, sundo na to ang iyang mga pulong taliwa sa atong kasakit, ug mauna na ang gitawag og kaluwasan. Luwason ta sa Ginoo gikan ni anang maong kasakit, hatagan niya kalipay, hatagan niya og transformation ang atong kinabuhi. Ug mauna na ang gitawag og salvation, dili damnation. Mauna ato nang niampo ug ato sang tagamtamon ang kaayo sa Ginoo, makatampo unta ta sa pag-ingon, O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod sama sa akong gibati karon.